Hi guys, good morning. For today's video guys, nandistar ako guys sa mga kuan sa atin sa nango sa akong mga product. Di sa ako makitaw-kitaw balay karon guys kay gihilot mo ko kagabi guys unya. Gusto ta ko manglaba guys unya dili ko makalaba kay bisan lig mabughat ko guys. Mo tong pahuway lang sa ako guys kay yung sa kong banana, duha lang daw may mga labayag uli niya. Ugma, muli man to siya ugma, pero diri sila matulog ugma. May untag dili na sila magkuan sa Friday para makalaba may anang gabi tabangan ko niya guys. Pero ingon siya kung makaya ra daw niya glaba siya ra daw. Kay gamay ra man daw na. Doy pug kaayo gikag trabaho niya ihatanan ang kunon ang trabaho. Ako gid pud siyang tabangan guys. Kay mamanuwas-was sa gawas. Taganay agas mangod guys kay mamanuwas ni Halim to sa teres magligo pa sa mga ero madungan tanan ang trabaho kung makaya, pero og dili na makaya guys baka pagkasunod ugma na pod kaloy-an na napoy aga, so pagkasunod ugma na lang ligo ng mga ero bali unahon na mo sa gabi manglaba din mamanuwas ana na lang kay parad madali daw ang trabaho mo tabang man din siya nako guys. Kagabi gani while nagluto ko sa amo ang sudan nga munggos siya po, nabisi po siya dito paman sa gawas na malimpis teres salod tubig to sa gawas to madili ra jud kaayo kanang dugay mga adili ra jud kanang madugay ang human ang trabaho ba kay tabang mo siya kuhon niya tanan at tulgo na kay ko na abi niya daw kuno natulog ko kay wa daw ko na nag-reply siyang mga text niya di man po ko makontak guys kung mag-vlog ko o to may text siya nga natulog ka lang gay ko wala oy wala ko naman og vlog mag-vlog pa ko sa kong YouTube o to nawag po siya di na po ko niya makontak kay nag-vlog ko ako man yung ikuan sa YouTube guys ako ang i-upload sa YouTube kay man naman ko upload sa kong Facebook so sa YouTube na po ko mag-upload. Hapoy ko lawas guys, oy kanang igang pa jud kaayo kay dili man ko paliguon niya kay gihilot ko gabi niya ug magsisikreto tag kaligo sa maunsaw niya ako diri niya ako ra ba usaw para ba siya mauli kay ubanan man ta ko niya guys kay hay ubanan man ta ko niya guys kay baka lagi daw maunsa ko gilain akong lawas kagabi niya kaya ning okay na ko gabi guys ug sa diyang pagkabuntag sayo guys kay kapoy man ilakaw oy mo tumiin ko diri lang ko sa balay oy kay may ito magpundo ko dire. Dili wakwak ha. May ito magpundo ko dari guys. Di ko magkulakaw. Nakalakaw. Kaya niya dapat matulog ko. Unang. Total, ugma sa hapon. Ugma sa udto di ay. Uli man sila. Pero mapit sila sa pisaw guys. Kay mag-meeting pa man ang mga auditor dito. Yung yung hosing. Mag-meeting sa pisaw mamang gina ilang kamin office so mga hapon na gid sila makauli ana then nang hinaot ko nga sila kanang kuan ba work sa Friday kay every Friday man gud guys tagasagaran jud na guys kuan ra gid na iyang amo ana work from home ra gid na taga Friday din usay pod maadto pod dito sa pisaw pero talaghaon ra nito nga may antag ka nang walay trabaho sa Friday nila kay para taas-taas iyahang pahuway. Okay. Buaya ra ba kay nagsalida in town. Wala ko nag electric fan guys kay kusog kay electric fan makuan maklaro ang tingog sa electric fan. No, may pa na lang ko aning ako ang ipanglista ng mga utang. Nga naman na. Dili ba manghilabot? Na. Pagi sila tiger di po niya pagion duha ka miming. Asa naman po di mamadto bi kay mana mo pangaon ng layas sa pud mo. Ay ako mga Eric. Pag magaon mo layas na. Ang isa ani wa nakauli si Mike. Aha na ka to. Dayon ang ganing isa po na diri sa lamisa nagigda guys. Talagsara kay na mauli muna akong giingon niya nanasuri nag-adapt na niya din kung makabuhi siya makaani siya balay niya napagkatira
Pero katong isa ginamo kay ring wa nakauli. Tugay na oy bola na kapin. Dili mag-away. Hawa di potri para di siya masuko. Atong mga iring guys, an hour agud ninyo guys. Nag-charge man gud kog cellphone guys. Oy mo nang tura oh. Away. Ako mga ero. Inday no ha. Pag man ako ani guys, matulog ko. Tulog ko na kayo ko ganina ro ko kuan guys, nag-vlog kay nag-upload ko sa TikTok, nag-upload ko sa Reels, nag-upload ko sa akong Facebook account, nag-upload ko sa akong Facebook page. Kani sa kuan na ni YouTube nako last na nga kuan nako upload. Baway na dayon ko guys mo paway natulog ko kay para mawala ang akong kuan kalaay sa lawas itulog na ko ni. Lord. Laay kaayo. Kung pag umangkon nga kauban ako dire natulog guys ako gihatod na mo kagabi guys kay abi lagi nako og kaning uban ko sa kumbana ron ya. Malagi na usap ako mga kay magkapuyan ko mulakaw. Gihatod pud namo guys kay nanawag na akong magulang kay mingawunon og kana siyang anak. Unya maguol po na siya guys ug naayang anak diri magpundo kay magsigirag cellphone. Buntag hantod gabi guys mag cellphone ra gyud na din pagkahuman. Dili ra ba jud maminaw akong baglongon murag wa kadungog. May mantong dito silang balay kay yang mama isar ka kuan maminaw man na sila diari di man na sila minaw sa kuha. Kay kabalo man na sila nga dili ko mga saba ilang mama mga saba man to. Namo to nga gihatod namo kagabi kay nanawag na pud akong magulang. Dito kay mabaglungan dito sila sa ilang inahan dito na makalimit sila silang cellphone diri guys dili kalimit guys pasagdaan naman ako kay kapuyan ko mamadlong oy magsakit akong tilaok muno pasagdaan na ako mo to naka cellphone gid siya diri nagpundo siya diri og duha ka adlaw naka cellphone gid siya tibuok adlaw why tulog siya sa orasan mata siya alas 10 alas 11 sa buntag pagkahuman ana dugay pa jud kay mamahaw niya akong gikagulaan maunsa unya ba kay mamahon unsa na orasa kay mag-cellphone unahong cellphone sa unsa ni mag-ingon nga pagkaon sa atike sa ni mag-ingon kay para bahalag mag-cellphone siya diana basta kay human nagkaon agoy dugay pud kay maminaw mutong ay Ginoo ko ay tong sa ilaha kay naay lang inahan dito magyaw-yaw man tuog magkaon og dugay sila makapamahon tog sayo kay singgit man dayon tong mama ato nila nga pangaon na mo tuo man to sila sa kuha di man to kay di man ko mga saba moton dito ra kay madaot ang mata ni sige cellphone unya mapas mo pa kay unahong cellphone nangutanang inahan ug sige dag cellphone dinay na lang ko kay bisag mabunalan ingon na lang ko nga ambot ko kita kay nang ko sa kwarto pero ga cellphone god buntag ikan hanto na gabi hantod ang sus grabe ako man gyud mapulan man gani ko gunit cellphone ingon gani nako og vlog akong cellphone dili na tapad nako kay magsakit ba pud atong mata ng mag cellphone kagabi dili ta ko pa cellphone sa kong bana kay patulgon kog sayo kay para makapahuway kog sayo di man pud pwede guys kay wa man ko ka-vlog unya absent na pud nako kinapod ko maka-vlog maka-absent na pud ko sa vlog nga dapat gani unta taga-adlaw jud nga mag-upload nakamiss na baya ako og duha ka adlaw ako ka-upload ana kaya na say kapoy katong lawas ba una ako bisag gihilot ko gabi nga kapkamati yung kamo jud ko nga maka-vlog ko kaya para na ako i-upload para dili ta maka-absent ba tag-adlaw ta na ay kuan kay luoy Ginoo pohon maka bisag unsa ta kakapoy sige vlog at least naamon kuan ana masulduhan ta pohon di kayahay na anak nya pila na akong viewers 700 na kapin o pila na lay kulang abot na 1,000 di
apply na ta sa kuan na to, YouTube na to, okay na kayo. Ang ako ang Facebook account of Facebook page kay verified naman. Oh, earnings na. Kani itong YouTube, doon Ginoo. Paabot ta sa to ang 1,000 nga subscribers na to, di okay na kayo. Mugawas ka Inday. Tagawas ta, ikaw po dagol gawas sa kung mga iro guys, uy akong pagawasin. Kay ganina ra kay ni Dari. Tagawas ta. Nagkaon ka dudong? Gawas ka? Kaloy sa kong Inday nga padaday. Naligo na po niya mong Inday padaday. Maligo na po niya mong Inday padaday. Akong Inday guys. Arali dali mami oh. Tanot ta diri sa kuan. Muhagok raw dayon ni siya. Okay. Amo na kong Inday padaday. Hagok raw dayon ni ko kanang lambing-lambingon siya. Napuy anak ko di palupig oh. Si Dudong gamay. Hindi padaday. Ang gani si Inday guys ay wadyo ni libog. Ngayon siya katpod guys, ganan siya katpod, di siya ganagdugpod. Dili na ko tagaan dagpod daghan, dili ako tagadaghan kay mahutdan na pud katpod, nabuang na, mahal ra ba kaayo tag 75 tinto nga sa kilo. Nya palit og isa ka kilo, 150 kaayo. Unya di gid siya ganan silang dugpod. Nya para dugpod unta na ilaha dito gyud sa katpod nya, lahi ra man siya may kay mana ba? Pakaluoy dayon din. Iya din na ipatong ang iyang simo dire. Ano siya? Kuna. Maimpas. Hurot ang ato ang katpod. Hurot katpod ni Siloy. Hapit. Narabat ang bayad kurente. Nag-budget na para kurente. Dali raking oras. Jaman. Ali dire be. Dili magpalupin. Magpakugos pud siya. Ali be mami be. Ang sasyan yung basing. Si Dudong na may namo. Asa mo siya? Namo siya? Namo siyang ni? Amo siya na. Hi guys, amo si Agay. Hi guys, amo si guys. Kani siya guys, siya kaliwat kan guys, Labrador. Labrador Husky, gaya po siya, pero naliwat siya dito sa iyang lulo nga katong Labrador. Diyat siya ni Milo. Amo na mayong naman nini? Amo na nini? Dayon naapod si Dagol diri guys, malaan ako sa si Dudong gamay kay parera man sila ko. Ay Dudong gamay. Dagol, dali mami dali. No ni si Dudong. Dagol. Malaan no, pares-pareha man sila og kuan, pero galing lang si Dudong Dagol kay dili siya kuan diri uda baga man og kuan si Dudong gamay siya dili mo nang ang tan-aw nako ang nawong kay papareg color. Mo ni si Dudong Dagol, mo ni ang diri sa sulod na tulog kan silang tulog silang Inday. Tura si Inday guys ay. Mga humot ni kung mga iro guys kay niligo kay ni sila dinan sila shampoo. Muna na sila sulod. Ang akong husky niligo pud to. Munang diri dito ako to ibutang sa gawas akong husky guys kay ngano pag makasulod diri murag nabuang. Sag-aha lang mangihi. Dadi magdagandagan mo. Mugawas iyang pagka-hyper. Unang dili na ko siya pasudlon diri guys. Ang pasudlon ako kaliran sa lang tulo kay naanad naman ni sila diri sa sulod. Naanad na sila di ari sulod mo unang sila ra ginang tulo din. Tapat mo na sa mo sila tulog. Tung iring na ko nga si kuan. Di sila yo tapat og tulog. Nya kay taas-asa man ang ato ang time guys. So diri ra tataman guys kay ma-full storage ni guys. Dagan ra ba kog video din nawa pa na ko na iris kay ako pa man na ikuan ang uban sa TikTok o sa Reels nako. So diri ra tataman guys. Salamat guys sa mga nag-subscribe na ako sa akong YouTube channel. Kanang please don't forget to share my videos and like og pag-comment guys. Salamat kayo sa inyong suporta guys ha. Og ato ang notification pod guys. Paki-like pod guys. Salamat sa tanan sa inyong pagsubaybay sa akong mga vlog. Salamat. Jukay lang kay Soy kundi salamat. So amping tang tanan guys. Bye-bye. I love you all. God bless.